Hello guys, morning. Tayo makaroon guys sa karang buntaga. Tanaw gyud. Dahil ko surprise para sa inyo guys. Katong gasulti nga ga-overthink ko sa akong gi-post lately. Naranay nakoy patanaw sa inyo Kay kagabi na may disco dito sa unahan gamay sa mong balay. Ina ning itabo. Patanawon ta mo. Kanang sige yaw-yaw dira nga ga-overthink daw kuno ko sa akong istorya. Di daw tinuod. Dali, tanawa niya. Para ni sa inyo ha. Tempa. Unahan niya. Ha? Tig. Grabe nga sagbot mo sa din. Umumo matutani. So baliw ng kamera be. Oh, nara oh. Tunga-tunga aning binggalahan. Darang! Natural lodging house. Grabe. Buyag, shout out sa mga kuan disco gabi Wala mo nang lokot oy. Ati pa akong tawo na. Gulit sa. Tawo na ko sa nanay. Nay. Dali sa. Diri kay. Kani mas sa diri. Ila ko ignon. Sige sa ingon nga kuan daw kanang ga-overthink daw kuno ko di daw ko tinuod. Ali graha ambiar. Saan ang dahon? Oh. Ay, hapnig na niya. Gihapnigan na sa diri atbang sa binggalan nato. Grabe mga birada yaw, buba-buba man kayo. Balay. Grabe makahapnig. Wala man gyud no. Guys, shout out sa inyo guys. Kung diri man kay mainis sa yung binggalahan, panglukot pud in taon mo Diri may panghungon ta buntag sayo ang ending ang paibog man mo. Aligraha naapag yoy lipstick nga nabilin pangbatanon pag yun ni nga lipstick. Halaka, shout out sa tagian nga lipstick. Ya, mo ning sulti sa kuha nga ga-overthink ko nga naagay mga kanang binggalahan nga gakalasa pa na disco. Ha? Nay. Nabilin pag lipstick. Napagid atbang sa balay nagpagaba-gaba man ning mga tuwa nga. Kalay. Ay, kapoy kayo, walay budget. Suga manggod ya, napunder, di na ka maklaro po din. Oh, napala man suga. Dito raman, di na ka maklaro. Kadaan sa direk, ang ambience man direk gaduluag kayo ba? Pwede sa mga sagit-sagit. Sa maulanan. Napagid lo. May charger? Ha? Charger. Lapay charger. Sige kahuyan. Lo, gwapo lagi nag-charger ya. iPhone man lagi guys tan. iPhone salan kita na lang inyong charger iPhone inyong cellphone. Pero gidalas pinyahan sa kumpiyahan sa kanang binggalahan. Naka-iPhone, napay lipstick sa ninga lipstick ko. Maguyagyanan pangong gididin sa Dubai oh. Naka-iPhone mo ha. Tapos dinira rin mo sa binggalahan ha. Master mga kayo. Kinsa mga ikaw kaan ni dire ka na suspitsado. Napagid atbang sa balay. Ay, palaya kung kinsa tagian nga charger sa iPhone. Juan. Palaya. Paki-claim sa balay. Buang mo ha sa balay pagid mo mabatubag sa kaluwag ni binggalahan. Ha? Batik daw na buang-buang ang karaba. Unsa? Batik mo na. Sa imo. Ano man nimo kung binggalahan nga na may payag na ko dira? Pasanginan sa kunin mo da. Buang mo kabasahin. Din ka kuya na. Allah. Buang mo dia. Oy, sa tagian sa charger paki-claim na lang sa balay. Inyong legend nga saan ko naman nagisutin ako. Nga every time na disco diri sa mga barangay, naagay yung mga sagingan, binggalahan nga mga hapay gyud in town. Oh? Mga balay nagdit atbang. Dagan libre nga ko andari mga plaster. Still login pinya. Kung nanghanggat lang ta sila dito, ang reklamo ta. Kaya ako ni